sa kalibutan sa marathon kasagaran atong makita ang mga runners nga nagsulob og sportswear ug running gear. Apan dinhi sa Subo, adunay usa ka runner nga nakabantog tungod kay ang iyang talagsaong pamaagi sa pagpadagan. Atong Sayran pinaagi niining report. Mga ligo na sa baybayo na resort sa Leyte. Sa matag marathon nga iyang apilan, dali ra kaayo siyang mailhan. Dili tungod kay siya ang labing paspas, dili usab tungod kay siya ang labing kusgan, kun dili tungod kay nagdagan nga naka-duster. At first, di ma'am, no, pagsugod ginakuha na. Actually, murag na kayo nung gusto ko bulingon ko, sakto pa ba kaya akong gibukat? Ang duster nga kasagarang gisulob sa balay, nahimo na niyang trademark sa running community. Bisan pa sa kainit siyang gisulob, wala kini makapugong kaniya sa paghuman sa mga lumba. Nagsugod siya og salmot sa mga lumba sa dagan, human nga nitaliwan ng iyang papa. Og sa pila ka tuig niyang pagsalmot sa mga lumba sa dagan, nakadesidir siya og sulot og duster. Bakit? Mag-duster na lang ako, no? Inya. Ang atoang story behind or ang atoang ipaila-ila nganong nagsuot og duster is ang imong mama nag-day off sa bantay sa bata kay murdagan siya og marathon. Miangkon si Duster King nga usa ka life-changing ang iyang pagsalmot sa mga lumba sa dagan. Yes, ma'am. Nakaingon jud ko nga life-changing gud kay kung wa ko sa running community ron murag wa ko kahibaw og buhi pabasong or asa na ko padung. Pinaagi siyang talagsaong estelo ug positibong pananaw sa kinabuhi na pamatud-an ni Duster King nga ang usa ka marathon dili lamang sukod sa kusog sa lawas kundi usab sa abilidad sa pagdasig ug paghatag og kalipay sa uban. Actually good health yun mo ginatong i-aim gid kanang ma-maintain lang nato ba nga murag physically fit lang ta although Ako si Orchid Zapingaw, Balitang Bisdak.